Gipaubos sa commissioning process ang gimuntarang nga mga ekipo sa usa ka virgin coconut oil processing plant sa Sarangani Province. Kini aron masiguro nga epektibo kini sa paggama og virgin coconut oil sa probinsya. Gisusi sa Philippine Rural Development Project Provincial Management and Implementing Unit sa Provincial LGU sa Sarangani ang gimuntarang nga mga ekipo sa usa ka virgin coconut oil processing plant sa Barangay Tuwayan sa Malapatan, Sarangani. Matod sa Sarangani LGU, ang commissioning process usa ka paagi aron masuta ang kaepektibo sa maong mga pasilidad sa paggama og dekalidad nga virgin coconut oil. Sumala pa mukaba sa 26 million pesos ang maong VCO facility nga makatabang sa pagpalambo sa local coconut industry sa probinsya. Pinaagi matod pa sa virgin coconut oil, posibleng makademand og taas nga presyo ang mga mag-uuma kung itandi sa presyo sa kopra. Ang maong pasilidad nakatakdang i-turn over sa Malapatan Multipurpose Cooperative nga mangunay sa pagproseso sa VCO. Samtang ang 5 ka cooperative members sa maong probinsya ang mag-supply og lubi alang sa production. Ginahulat pa ang resulta sa maong commissioning process.